Hindi ka ito yung sa mga bag. Iiwan ko na ako. Ayaw po po. Nagsama-tama ba? Ihatag na si Game Master. Nara ang mga price. Pinakahid gamay nga dilata. Kami na nagdala mo kung kuan, tagpuno agad ba? Wala mo kadala nabili sa akong balay. Ano ibili mo? Ano pwede naman niya siya patay sa dilata? Tangkot? Yung salang. Pwede ka itong gamay kay maglinya o baker deals na ipaligid dito. Matulong. Imo na. Eh, Lasa. Isang bula din. Ini ma'am. Ting, bula lang. Ulod. Ulo. Dis man namumuno ang ulo. Katong anaon. Wala ka nilabot dun sa mga bata raman. Bula daw, Bing. Bula daw. Hindi pa namumuno. Hindi, bula mo. Stop. Stop lagi mo, stop. Bula mo. Sardinas o beef flow? Oh, 5 ka burger steak. Napulo ka 20 ka chicken o 20 ka chicken. Okay, ma. Basta mo very good. Sige po. Ito prayer sa prayer lang ka. Here, ikaw mag-stand lang ka. Kay imo mang birthday. Sige. Here ka mag-stand up. Dito prayer. Bayan ni mama. Oh, listen naman everybody. Sige po. Ito prayer. Uy, pa-microphone na. Sige na. Sige na. Ibo, up na. Ibo. Hindi pa din. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Sige na, go. Microphone. Angels of God. Hello. Say hello. Angel. Angel of God. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love leads me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Bless. Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Merry Christmas and a Happy New Year! Merry Christmas! Merry Christmas, Yael! Ate Medela, nakadaan kay Kabuga ito upat. May papel na siya tinag sa sunod kay. Ano kanihalang? Wala yung nakaya man. Sige. Rila, abay na. Hindi nila pagbutang sa pwede.
putos mo. Kaya di man maigo na. Oo, sa akin order. Kasi na yun. Bakit lahit nga ako? Ate Iya's turn. 3 times. Daddy, look ko. Ate Iya's playing. Ay, I was on fit. Yay! Picture 1. Kila ka twice. Okay, next. Okay, 2. Wala ko kay Auri. Wait first. Ano nang inahan? Coaching inahan. Okay, ready? Unang kita mugas ka. Yeshua! Push! Ayun! Smart. Yay! One more. Next. Last. Yes. One more lang. Grabe ka na siyang magsaling dati na. Dali, ako ka na 200! Ano ba yung sige. Farther. Ay, farther. Ay, tatimba. Okay. Yes. Now, wala si Ma'am. Go! Gito na sa Mama Bay, no? Practice, manas dalagit di ay, oh. Push. Warm up na siya sa dalagit. Yo, grabe. Yes! Then you, yeah. One more. Napulbaan sa ito. One more na. Nakuha na yun noon. No, 200. Gibo. Kasarap. Ready. Slowly roll. Again. One. Ang madalan, ang sarap. Yan ang nagaw. One more. Hinaya lang ko yan, hinaya. One more. One chance. One more. Paday siya. Padaugan. Bumper kayo. Nagmahal si tata. Oo. Paano niya? Force more. Walay wifi. Ano pala yung wifi? Saan nga house? Ambot wifi. Bang off na inyo mga wifi din na. Ano nakakonect din yung balaya? Balaya off. Elisa, password! Elisa, password! Ano yun ang password? Wala. Ang password din ng nagilitan. Ako, nag-data na po ha?